Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigya po ng inyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated, sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Kojic Soap, SID Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Paing. Higalaan, ang atong magtatampo si Paing. Kini bang mga asawa kasagaran nga silusa gyud, pero lang sa dili silusa ha? Pero mga silusa gyud ni sila. Pero ang uban, pinahimutang ilang pagsilos, may kay mudag silos, pero kini nga mga asawa sus lahi ang silos lagi. Kung nga nakaingon ko nini ang lahi ni siyang silos, no? Inaniyon ako pagsugod ng mga pangitabo samtang ni anak akong amigos Pedro, si Pedro kay gusto lagi taon siya nga maunaigon taon. Ay ro. Katay ko pagaw ko pro kuning katahon kay Kantas Pasko, ayaw na kay hapit ang Pasko. Kantas Pasko? Kantas Pasko. Mao ba? Okay. Larga. Kara. Bisag unsa? Oh, basta kantas Pasko kay hapit ang Pasko. Manaygo na sa ato ang amigo no sa mga Pasko sad. Pasko. Okay. Pasko gini mo tuyo ha. Pasko yun. Okay. Kalitan sa tandi kay Pasko. Ang kong gi-practice dili Pasko. Nga Pasko. Kunya lang ng Pasko sunod oy. Ay pagkasiaw sa amigo na ko. Asawa, lagot kay tatarre. Day! Aday bili! May gyud kay kamo kanta do. Ang sa ikanta nga, si Pedro may kanta ako sa kisakay. Kadungog ko. Ay, Tanan akong bilib, nahurot na gyud. Ikaw magraan ko style. Draw! Asa na kay? Lakaw lang ka dito kay panaghin. Maglungag siya ko dre. Sige. Unsa day? Nindot kay kamo kanta ba? Ganahan kay ko, nahurot akong bilib. Karaan na lagi na. Sagilag karaan, effective man sad. Taon. Karaan na uy. Unsa day bag-o para nimo Paeng? Kanang moingon ko nga murag plaka? Nya ang naong radi ay sa nagkanta may murag plaka? Samot lang kalaan. Samot lang kakaraan day. Wa ginay lami na. Mayo! Pre! Si Maritilma man ron. Ngita nimo. Basig kay pangita na ako gataw. Imo nga gitawag Paeng. Ako day pangitaon. Mili man ko hanggaw na nimo. Pasudlan na dire, pasudlan. Kay pasul ana ikaw may gipangita. Pida yun nimo ay. Prete ba? Sulod na mga re! Na, misod gid bagaag naong ani babayhana Daw, subagaw to, madunggan ka. Saan ka diya, Pre! Naray. Uy, Pre! Naaday ka, Mare? Natural amo man ni Mare. Lisod mag ikaw mahinoy na adini nga di mali inyo. Ka, Mare, uy? Sagdi na siya, Maria. Say ato, Mare. Ay, gisugo magkukuni pare ni mo ba, Pre ba? Kinsa man, si Rejulius? Oo, nga, ipaagita ka nga rin sa inyo. Kay, imbitaron lagi ka niya sa iyong birthday. Ang bawa, birthday ni Robert Rejulius. Oo, Pre.
Nagika magud mi. Ay, gamay ra gud. Ay, walang gani mi laing bisita. Ikaramay iyang gipasiguro kay mag-inom ko naman. Kami do hasbili mga tomre. Oo, pwede kayo. Ay, ayaw lang, oy. Siya lang, Mari. Kay busy kay kustanan. Nya magunsa man sa kung adto nga, di man ko mo inom. Siya lang, Mari. O, ato lang, Maricot. Di lalagay ko ka lugar, Mari. Oy, si Paing na lang. Unya, okay ra ka day? Okay ra, oy. Sa mabuntagay pa ka dito. Basta ha. Oh, sige, pre. Di lang ko magyugay, pre, ha. Mari, aris ako. Sige, pare. Bida. Da akong sudan ni Gulid, eh. Iyay! Ano mo sakita to, eh? Hanggaw ka? Muadto giday ka, ha? Muadto ka? Mutan na bitaw ko din mo. Ingon maka-okay ka. Hilom niya! Pre! Maghuwat mili mo, pre, ha. Mari, ato ha, kung magkalugar ka. O, Mari, og makalugar. Sus, perbeda. Dali yung mausap si Mungmod. Sa? Hilom niya, ay, kulatahon ng kagusak oras ron na, awaron. Ano yung problema ni mo, anak, day, ha? Mungutan na ka, kunsa? Ikaw, ngano ni tando man kang hanggawa ka? Ngano ni tando Mutan na ka? ko din mo nga okay ra ba ka? Ingon ka, okay ra. Kuyugon ka, di sa kam kuyog. Ano mo kuyog man ko? Nga ikaw na may batoon. Pakauwaw lang yun ko, kuyog-kuyog ka rin mo sa gwa ko imbitara. Naunsa biya taon ka, eh. Kadungog bitaw kang gisulting maring tel mga. Pwede ra kayo mo kuyog ka, pare. Hilom niya, ay, kaklaro atong respeta na lang tong iya kay diha man ko. Kisa ba ko ni ganahan, anak? Ikaw unta ba ko na kay utok ni balibad na lang unta ka? Ako na medyo sa landaan, ani kalaki ha. Dili, gyud ka mo balibad hanggawa ka. Kay mao man ay ampay ni mo, kay naibog magatong maritilma. Bangkong na. Hilong di, oy! Mao to siya. Mao ti kinaiya sa kong asawa. Lisod kay sabtod sa pura lagwa. Pero ako lang yun siya kagigwanta kay asawa lagi. Kanya. Day, ato na ko. Nakaw dito ay, la dito. Mao man ay ampay ni mo, sigag la. Di mo kuminom, day. Yan na lang ta pa galang naong ni mo, di mo inom. Double L kang dako. Sino mo rin? Los. Awar ka, bida sa di mo, eh. May kay ka, magkahimo ka oroy dito kaon-kaon dito glitsyon nga ikaw ra. Di oroy ka matukan sa dito, no? Alahak, diya ni mo, di. Alahak. Lakaw na, asik tabi diya. Kaon dito bayo, lechon, humba, sinugba. Ako dire, manti nilag buwan. Alam ko ha, kay mo siya hagit ko. Dadol, bitaw ka, di magkamukuyog! Bisag ba tayo labot, patulog kita di mo. Sus, ginoo ko di mo taon. Palit yung labing sudan ni mo. Kana, usak katos. Huwag ka diya mabuang. Huwag ka diya tuhaka. Unsay pa dito na ko na, pungko-pungko. Liwat. Oh, 500! Palit dito, say gusto di mo. Humuha na sa klibo. Oh, sa klibo! Para parcel. Kana. Bantay magdugay ka dito ha, pauli dayon. Hindi pa gani ka kaabot dito, uli na dayon. Akasidot, pre! Mauni akong asawa. Wag yung ko kasabot kung sa'y batasan. Silusa kayo, ha? Bida, pero naong lagi kay kwarta, pero panagsar rin noon. Onya? Prepping! Oh, paing, prepping. Bida, prepping ron. Bida, Prepping, higit ka na? Bida, sa mo. Ni ay ko, pre, tal. Taldong. O, pre? Ay, ipabag ka naman pa rin, Jules. Bida, no? Pare, Jules! Juyos! Niyan sa deka, Juyos! Ano ba ni kung pre-plan ni ano ba? Timing kayo na. May pagluto sa crispy pata. Ay, inyong marinig ba no? Kumutaan ang ni Aka. Unsa man di? Nag-crispy pata po deka, pre. Unsa man di ay. Mga bigating ko lang mga bisita ko. Maunay pa- Dili ni basta nga mga visitors. Mao na paborito nga pagkaon ni Boy Pata, crispy pata. Siniboy. Boy Patalinghog ba? Mga ipakandamay, ginaminin mo, pre, Jules. Unsa man di ay. First time ni nga nagpaluto ko First crispy pata sa akong birthday. Kaya sa una, litson raman to. Niya mura magpuol man sige litson. Mao nag-crispy pata ko. Mga papre, pasig ko na sige palilit yun. Nalagay dape. Usay mo na yung padape. Pagpagana na, paitiruay na. Ikaw, pre, peng, usay dani mo. Kuan, plastic naman ni pre. Okay, wala problema, pre. Pinasanto Diba, yun ko standard man na ni mo. Standard. Pinasanto yun, standard, porbida. Standard din mo. Oo. Uy. Ay, si Mari, ay niya. Mari! Oh, Dong, diara ang guano gipaluto ni mong crispy pata, Dong, oh?
Wow. W-O-W. Oh, day, butalan na, day. Na, mo naman sumsuman, butalan na, day. Let me ask you, Pata. Sus. Mare, ikay gluto, Mare? Ay, pre. Paborito man yung pare ni mo, God. Munang, imang gina iyang i-request na ko. Mau ba? Ay, lumiyan na, pre. Ay, init pa na, pre. Di pa na pwede isuot sa plastic kay malanay. Pabugnawa usan na ninyo. Ang lawan yung kong tanaw sa Pata, pre. Pareha sa mga si akong paborito sa DA. Kapareha, Miss Pre Julius. Ako sa paboritong crispy pata. Uy, kisam ng babae nga naa sa gawa sa koral, Uy, hala! Si Mari man na, pre. Uy, si Mili. Mili-li din. Kakadiyot pa rin, Ay, ako sa kariyon ng mili-li din. Kuhan, pagsudla lang nga rin siya, pre. Sige. Ako ang tuon, Mari. Nyam lagi ka. Giapas ta ka kay magpahatod ko nimo sa ospital. Noon sa di ka? Kagayapon ako. Doon sa kap... Oy, Mili! Oy, Mili, oy! Dada ako sa ospital. Doon sa di ka? Pre, gusto mo nagmari, pre, ha? Nga nun, Apa da hospital, pre? Ako na sa dadon ka dito, pre, ganit, kayo magtawag kong taxi, pre, ha? Dahil, relax lang, mouth-to-mouth resuscitation, di ka masig na isunto, Wamang ko na lumos. Relax lang. Diyan na ta sa hospital, diyan na ta. Boss, yan ang boss, Dara, boss. Imo na sukli, boss. Kaya tabi na boss. Dali. Kadiyot, ha? Ay, magkuha kong stretcher. Kadiyot, boss, ha? Kadiyot ang boss. Naunsa mo rin siya, sir? Ambot, naunsa niya akong asawa, kalit bilang kalipong. Dali, ma'am. Ubalhin ka sa kitchen. Tay sa ada katrabaho din ni Bay? Ibalhin. Murang binatay na magikalping. Ilarang. Hospital din, naunsa mo kawai. Lagi. Hinay. Agay, mapakong ko. Uy, hinaya ko. Dali. Di ako sa ilan, dali. Dali. Ari mo, arkon rin so. Tilan mo. Dali, gunitay. Agay, ayaw, pirakot din, agay. Sorry. Ayun yung bitara ti Elby, dahil sa diyo. Ako sa El, sabi, gunit sa kuliyaw na iba. Agay, sakit na hinaya ko paing napakong kulit. Bukatan sa di mo. Ibaw yun na siya lisod kay pag-alsa di mo. Siya mo yun lisod. Bibipisibog mo. Tabi ba kay mo gawas ko taxi? Hindi ka. Kayo mo rin kang barog. Katabi pa manggani, barog pa ba? Hinay, nag-ihda ang stretcher na yun. Kaya hinay lang, ha? Tingali ba sa ka? Sige. Dadaan nyo si emergency. Ayaw sa, kadiyot. Operahin niyo. Kadiyot sa. Ano man, ha? May bangon ka. Huwag ninyo gisira na pultahas taxi, ay! Isinado! Inuo ko. Paniramos mo ta. Ikaw, isisira nito ka. Nakano ka. Huwag ninyo gisira, ay! Kakapoy ninyo. Sige na. Sige na, okay na ka? Okay na. Sige, Dong, dadaan si emergency. Operahin na, Dong. Excuse me, sir. Ikaw iyang bana, sir? Ako. Arita dire, sir? Bukod sa dadaan sa di araw ako asawa taon dire. Ayaw ka balaka, sir. At ibano na siya des mga doktor. Ari sa tagari ka interviewon sa kanako kadiyot. Nga-apply tani, ha? Doon na interview. Simita taon kag resume taon na sa bida. Una sari ako ang asawa taon ninyo. Una hari. Hapit yung taon, high blood ko atong higayon na taon. Kay mao pa'y emergency, gisamu-sambo pag yung itong nurse kay interview ko pa kuno ko. Kunya? Sir, SOP pag yun na dire, sir. Nga kung doon ay emergency, mga moabot, abog yung interviewon ang nagda or ang nagtungod. Kay wapan di kahibaw na unsa imong asawa.
Lisod man sag magpataka lamig hatag niya tambal niya di ay mao. Mo nag-interviewhon sa kanamo. Unsay iyangan, taga diin, unsay dahitapo. Tadang pagutan na abo nang ipagutan na para mahibaw ang doktor kung unsay buhaton niya. Kinahanglan ba siyang laboratory pananglit? Mao ba di ay? Yes, sir. Og ayaw ka pala kasi mong asawa, sir, kay giatiman naman siya. Gihatagan na siyang first aid. Di ba? Sorry ha. Balakam ko taon ko kung sawa Ay, okay ra, sir. Nakasabot mi ana. Okay. Kikinsay gan sa pasyente, sir. Milagros, batidlom. Nya, mili ang nga. Gilibak ko ninyo, paing? Gilibak ba ko ninyo, paing? Aday, okay na ka, day? Okay na. Dali na. Mangulit na ta. Abi na ko. Dali na, dire. Nanata dong, abot na ta. Dali na mga naog na ta. Ay, pliti di ay namo. Dara, plitis taksi. Pliti, boss. Uy, kadako ala, boss. Why sisiyo ala, boss? Unya ako ng problema ko isisiyo. Usahan, pliti, binili! 100 lang, boss. Nakay 100. Ito! Napa ni mo eh! Tagaan ka kung sa klibo! Huwag na ako 100, tagaan ka, diga! Driver, kinila lang kaabot rig 100. Kinin lang, ma'am. Naaraman di na. High blood mo ni Sir. Oy! Hilom yan! Watson ko hinong lang liog, di ba? Tiri mo dito! Ay, kuyawa, naunsa bang kadong pain? Kaisog ba ni mo? Pagsulti sa nood. Tinuod ka doon na kay sakit. O imo lang kong ipatuog atake ka. Aron maibot ko dito sa Perjurios. Lami, lukit kong kaon dito. Ito ay crispy bata. Lami kayo. Inom-inom pa to. Sultihin ko doon na kay sakit wa. Ate, kraman to na. Doon! Agay! Ano ko ba? Doon! Agay! Mau di akong asawa. But normal ba ka taon niya kinaiya taon? Tungod lang para lang hindi ko makainom silang Perjulios. Grabe kayo yung himong effort yun eh. Naggasto pa yung taon ko, naghago-hago pa yung taon ko, astang kaita sa wala lagi. Nya, ate krito yung pasakit-sakit niya eh. Saan may naku, Ate Pres? Nakagi kay nani, Ate Pres? Unsa man, asawa magyug ka. Bam, doon na kayo mabasa diha, nga atik-atik sa asawa. Palihog, tambagi ko ninyo, bi. Saan? Kung kamoy pasultihon, paing! Good morning. Isa ilang, Sir, di Konsyal Arnold Galiste. Konsyal Arnold Galiste. Aido Galiste kay magsipaminaw. Sige. Kumusta mo diha? Nya, labi na gyud sa ato ang kapital. Kisa to kapital? Si Marvin Prahinog. Marvin Prahinog diha Lutuban. Kumusta mo diha? Og labi na gyud sa ato ang mga amigo nga diha sa syudad sa Sugbo. Mayong good morning ninyong tanan. At Jigin! Yes, Kuya Alan, i-shoutout sa ninang ko ato mga kahigalaang mga pari. Nga naminaw na to, Kuya Alan, Reverend Father Eduardo Daddy Villaluna, Reverend Father Victor Carmelo Jola, Father Conrado Dondon Sidilio Jr., o si Reverend Father Calixto Alex Apigo sa Talamban Parish. Thank you kayo mga Father. Isidro na siya, Iday. Oo, nya. Shoutout sa siyempre sa tuwang mga mama nga padayong ni palit sa tuwang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata. O nya sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Para sa mga walay lingaw, maginom-inom, naapod tay Diamond Yema, OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Palit mo ha kay Lami. Lami kay na, mga bata. Happy you kay ka kung minom ka sa tuang Don Pipi Tablia, mga bata bledi. Don Pipi Tablia nya. Happy jud ka. Mura kag niadto sa Primart luna ko lunta bunok og baktan. Ato Sinder si Paing. Dodong Si Paing. Unya, sa problema ang paing. Ay kaniyang lawas iha sawa ti pres mga grabe kayo ka sa pangalan na. Silusa, di mo masabot. Mayong diskarte. Ang iyang silo, si Paagig diskarte, Ate Pres. Mo ba? Sa bahay. Sakit-sakit yun. Doon na din sa ibuhaton nga, kuan. Atik-atik ba? Nalipo ko gulya kung ito yung
Unsa iyahang dili gusto kanang dili sa gustong iyang bana mo inom o dili ba kaya ang gusto nga mo adto sa tambong mga party dadto sa di man sa siya mo kuyog dili mo kung sa iyang gusto Di, ambot sa ni siya yung klasiyas dili babae. ba niya palakton yung bana nalibog ko Di lagi siya musugot. Unya, ingnon siya kumari. Mari ato. Mari mo adto yung kumari. Ya, ining adto dito. Mulakaw na yung mari. Iya kasama niya yung ba natin, pres? Sabi, ikaw, musulgot yung dagang ka istorya ba? Tingalig, kuan, abubuan ng babayana. O karon, bubuan lagi siya, ati, pres. Mangmangita siya paagi nga, dili siya shuwi siya pagka-abubuan. O niya, ang iyang paagi, kadang, sugot ko naman siya, pag-adto niya silang Julius. Di na ganahan. Di siya ganahan, kaya dito, pag-adto dito, niya pa sa tipres. Mili-ili siya dito, kay Mili may Niadto siya dito, pero nanguo, nang noong. Nanuot lagi. Mili man siya, milili siya dito. Sa kagibuhata din. Nakita mo din siya niya, basta. Pag-ingon niya, hi, ba? Nakadawat og message din sa akong evening nga, maunis bambina, sagol plastic. Sagol plastic kuno ko ano mingon sa sagol plastic ko gila man gali kong tacklist kan sobra ka prangka manulti. Ingon man siya nga. Ambot oy ko kaila ka na ko dong kasi ako yung utang tinuod. Ate ko na. Dumi lang ko. Ano ko? Giati ka to, baboy. Sagol plastic na dato di mo. Diya kitagara ni mong 5. Dili man tingali plastic to na day. Ayaw di man siguro. Kaning na sa tutol kilanon, mo na plastic. Kay may utang. Kanyang ka. Abutin mo. May plastic. Abutin mo. Ikaw na siguro. Dadakot sa hospital. Plastic na silos di ati, pres. Pag naabot sa hospital, isa rin na taksi. Mulaw ko. Sabi niyo, tabi mo! Ano ko nalibig? Alsaon ka naman siya, mandawag ko! Siya rin daw ka. What is siya gibati? What is siya gibati? Ano yung paambit? Sige. Juan 8, versikulo 11, maingon ang babae, sir, katubang babae nga, batuo, tas mga tao, kay nanapaw. Maingon si Jesus kaniya, dili usab ako maghukom kanimo. Sige, pauli na, ug ayaw na pagpakasala, pag-usab. Ako ning gibasa, ang punto na ko is, kaning babae dire, may panong babae nga, giila nga, nanapaw, apan dool sa Ginoo, kanin siya dire nga, murag watchay Ginoo. Sa iyang gihimo nga, Lain bida paminawang gulyat kung asay mong bana maghapi-hapi, dami-dami niya agpasos asawa. Hindi na pagagigayo niya. Lain ba yan na? Gawas kung ang yang bana ka, gibanto grabing himabay. Wa may record ang bana yung anak. Unya, si Pedro, dili ito maapas ng asawa? Maapas po ito eh. Maapas po. Matong istrabahoan sa unang sa atlas pa ko. Nangabubo ni mo? Nangabubo, bisig mauri kong naon. Bitaw no. Si Elisa, di pa sige nung maapas. Mo ba? Di siya maapas kapag lakaw, mag-taxi. Bakit ako gasto na yun? Kasi nga natong sender, Gulyar. Si Paing Bam. Sa'yo kasulti ko. Naganay kay mga lakaw Paing, tanaw ni mo nga murag, dili kay kasiguro, basik pakulawan sa kain, nalakad to eh. Kaya abot nga to, baruon. Awayon, nagyapon ka. Di mo na lang nang likayan daw, Paing. Nya, kung sagali, okay yung asawa, dadaan na lang. Bisa kung sao, dadaan na lang. Para way dagang gubot na. Magdili-dili man po. Mausan lagi ati pres. Para na kung gulat og maapas yung asawa niya magbot ng anak. Kasi hudag na ka mananaw, pakuwawa na ko siya eh. Ito talaga lang ito kong tarong. Ako, ini gabot ato ni magpakuyap-kuyap. Ako tong sundon ni style ni dong aning riburi sa ati pres. May ini kakuyapan sa babae sa kakigog bato. Sa? Bagon oy. Bagon lahat. Ako bana ja. Sagdi niyo dakdaki ng og bato. Nakatong atake ay. Ngano ba? Lahi itong ako. Lahi atake niyo giyo kan. Sa may atake na. Sa may atake. No, pwede kumkumon. Sama ko na kanil na naman yun. Kung ako ang Pasol Tihon.